Dako gini kayo wag gini, dako kay daob. Laya na eh. Sa Maynita. Pagiguma. Ligid na. Di na mahunong di na. Namyatay. Ano tayo lugas? Nagana baglugas. Naman to'y ligid. Naay ligid. Pahak ito siya patay. Ligid dauban. Ito dili round up nila may gani ito ilang na palit round up piki. Kini? Oh, istorya na ako tong round up niya. Lambok yung sagbot. Suri-suri ba? Dari to gawa. Nga po bulak ng gahoy. Ha? Kainit. Buhi kayo, daghan kay lugas oh. Ano lugas? Pati mag-aagbulak tong wala mamulak kay sa una no. Karon nalukop. Kunang-kunang daog mag-init. Ilagay ka na manggang na uyog-uyog. Guma pag yun. Ligid to. Ligid. Bata pala pa na edad eh. 20 city. Ano? Nilaya na. Oh, 28 Ang 28. Ang gas magsulog. Laya. Ito, ang gas tayo dito sa sulod. Ito. Ano to? Kanay kay kuan no? Guma di. Bulak ng durian. Talong kulata sa ulod ng talong. Ilang talong kulata sa ulod. Bulak na rin. Ano? Kondisyon nga dito, landong man eh. Dito yan, kasi tiktahan eh. Sana yung panonood. Naglugas mo.
kubol mo. Lukot nga agi kasimhot. Kapit na, kamay na ni kulang. Yang nagkuhan dere no. Ano gas? Mero, nawa ko. Laya niya. Dagko ko lugas. Laya na Daggan siya. niya. Maray na sutad ko sa kalim. Maray na sutas Dominga. Isa ka na din may mayo kay nga na may landong man. Kao mapagkuhan ng landong. Grabe no. Tatas tayo. Sorbita og mangga. Ahon pa. Mana may gano'n na po. Ano yung abi oh. Ano yung abi. Mana ni. Wala na, mamaya akong survey gahapon. Ayun ko gahapon. Ang lugas. Pino pag isa 28 pa ni. Dagan kay lugas. Daghan lugas. Abi, murag na dahon mga. Ano? Ulian niya, hayag-hayag niya na pong buntag. Buntag na pod. Hindi ra sa mao yun makuha na Init man. Gahapon dili pa na ilan ang mao. Wani gahapon ba? Gusto ay kon pun. Yung lakson. Yan ni. Pag sa tingin ni bulak man tanan diri wa mulak sa una. Wa man mulak sa ano mulak ng mga kilid raman yun sa ron pag spray. Karon nga bulak mo yung tanan. Wa may silo ani, no? Wag may silo. Bulak ko. Tanan jud. Nagkaroon punuan diri. Balot may baga kay bulak durian no. Bulak durian. Dan sunis no, baga bulak ron, oh. Abi oh, sangan lukop. Lukop bulak. Bulak eh. Tanawon mo layo ng mga gawa na yung mga puro bulak, wanay dahon. Yung bulak ko.
Magkaulanon ba? Ha? Natin dia. Dito mo, ako ko na matulukaan mo. Lisot mo yun siya. Tubo lang ni. Tulo dagko na ni. Oo nga, dagan man kay gagmay pa oh. Dako kayong pahak dia ba? Dako nila na pahak dia. Ganina po din ang dauba din na.